Lapas kay siya ipaubos. Ania na ang laban sa kabos. Walay labot paubos. Tatang Melchor. Tatang Melchor, Bagdok ikabe. Higala kumusta maayong udto sa tanan nga mga naminaw karon kutob sa mabot sa tuang Sibya mga palangga. Welcome sa atong tulumanon ang Korambo sa udto. Ini na usab ang inyohang Tatang Melchor makig-uban diha kaninyo. Hangtod ta mga palangga ala una sa hapon. Pebrero 1, 2023. Lauron nga Miyerkules mga palangga. Musta man mga palangga ang atong kinabuhi. Musta man mga palangga ang atoang pagkamasinabtanon, pagkamapaubsanon. Musta man mga palangga ang atong pagkamanggihatagon. Wa pa bata mga palangga na puli mga higala, wa pa bata na wadig, wa pa ba na hurot, no? Ang atong pagkamanggiloyon. Mag-uban ta mga higala hangtod ta mahuman. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Daghana sa mga naglantaw kagabi mga palangga. Abot yung 13,000 kabuok, hapit mo 14,000. Naglantaw gabi mga palangga unyang akong gibagdukan, wa ra bagyud mo gawas. Karon mga palangga magsugod na puntag bag-o mga higala, mga kaigsuonan. Ayong paglantaw sa mga taga Bagakay, Puro 4, Bagakay, Toledo City. Pinagid ni Bus Pantaliano. Akong gibagdukan gabi way sakay. Pagkaluoy mga palangga, no? Pildi gid ko gabi. Mga kahigalaan na pildi gyud ko og 300 ka gabi kakalas bag kwartaan ni. Mga palangga, so karon doon ako'y ipanghatag mga higala. Maayo na lang tong sa Enero kay nakapagawas ta mga palangga og sobra 30 ka kombinasyon nga atong mga gipanghatag mga kahigalaan ning buhagay mga palangga. Na mga palangga nga kamong tanan diha karon, ako gyud mong ingnon nga na ako ipanghatag apan dili ni sigurado mga palangga. Guide lang ni mga kahigalaan para mga palangga sa tanan nga mga ganahan. Itong mga ganahan musulay ba? Unya di gid ni sigurado mga higala ha. Mga palangga di gid ni sigurado. Kadtong mga kinabang wa pa gid kadaog bisan unsaon, bisag nag-unsa pa mo diha, wa gihapon mo kadaog pastilan mga kahigalaan. Ginay giingon nga di gid nato mga palangga mahibal-an wa sa kay balog kung siya mo gawas. Valentine's Day na mga palangga karong pitsa 14 man na mga palangga, no? Wa sukad-sukad mga palangga na minyo na lang ko. Wa gyud ko kasulay mga palangga nga kaning na ako'y Valentina, no? Ako na mag Valentine's Day, ako ra gyud siya mga palangga. Nag-date miss akong kaugalingon. Kanya akong kaugalingon. Ayong udto mga palangga sa mga naminaw sa DYJL 94.5 Like Radio News FM mga palangga. Salamat ni Sir Jack Melo, naglanog ato ang tingog karon. Nagipakusga na manig maayo mga palangga.
Musta ka si DJ Rico karon? Kabuutan mga higala. Agid ni usab-usab si Dong Rico. Bustang pa shout out ko sa akong asawa nga si Ilin sa Bruso Losada, anak ni P og Idin Losada diha sa Puro 4 Bagakay, Toledo City. Salamat kaayo daan boss Tatang. Salamat po sa imuang paglantaw boss og walay sa payan. Gabi mga palangga diing katugikan tong mga nanglantaw gabi nga purti mang daghana adto. Haluya kung kinatawa mga palangga nga naman. Sige ba ako gingon ninyo ha nga wala ba gyud ko masayod kung unsay mugawas mga palangga. Wala ba gyud ko masayod kung unsay mo resulta mga higala, no? Og labaw ng walay si bisan kinsa nga nasayod kung unsay mugawas mga palangga. Okay? So, mao na mga palangga gabi na shock gyud ko kay ang naglantaw gabi 13,000 kapin hapit mo 14,000 mga palangga. Mao to nga kining nagkaingon ko nga layo or ba kay nis Tinoo. Layo biya kay ni sa kanang kamatuoran kay wa biya kita kay balo ko sa mo gawas, no? Ana mga palangga karon Pebrero 1, 2023 maningkamot na pudta mga higala nga makatsamba ta mga palangga, no? Mga kahigalaan. Unya karong karong Pebrero 14 ginanglan ayo ginang tsamba-tsamba. Gugma gyud mga palangga. Gugma gyud ha. Mga higala, tong mga kabatan-unan karon mga palangga, no? Mingon ni sila nga kining wa gyud wa lagi ko no. May bulong ka kung say wa. Klaro mo di ha. Ayo to gabi kay niabot og 13,000 kabuok naglantaw mga palangga, no? Mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Shout out sa ako mga silingan diha sa Tambulig, Zamboanga del Sur, diha sa may Kalulot Tambulig. Doon naman din mga taga Kalulot nga kanunay maglantaw nato diri mga palangga, no? Mga taga Kalulot Tambulig. Ayong udto ninyo diha. Akong mga silingan diha sa Tambulig, Zamboanga del Sur. Nya ako pong mga silingan kaniadto diha sa may Sindangan. Ayong udto ninyo dihang tanan mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga palangga nato. Mga silingan ako sa unas ipil. Alas 12:24 na mga palangga, no? Idol, please, pamember ko. Uy, wala tay membership diri ha. Mga palangga, libre raning ato mga higala, mga kaigsuonan, walay bayad, walay balato mga palangga. Na mga kagalaan kataas ni mo ilong tangoy. Bitaw, taas og kat. Doon ako ihatag karon mga palangga para sa mga naglantaw, mga naminaw sa radyo. Kay ang atong 701 o 801, wa gyud manimaho. O man na lang iniro atong 119, wa gyud mo gawa. Ang atong 737, ambot lang, wa gyud mo gawa. Ang 119 mga palangga, portigin na kong Bagdok adto, mga kaigalaan. Iba nga, wag dakuwag pili na ko sa 119. Uy, nahurot akong halin sa Bagol mga palangga. Akong halin sa Bagol, wag ay nabilin, nahurot mga palangga. Akong halin sa Uling, nahurot ako. Hapit pa nabaligya ako ang kining Sigbin mga palangga.
Alas 12:25 na mga higala. Buslot na akong brief mga palangga ba, buslot naman. Mga palangga kaning kuan naman kining yat-yat na mga karte. Oh, mga palangga tungod ni sigig Bagdok. Oh, laklak na kayo. Tungog matong kanta nga laklak mga higala. Sige mga palangga, ang 701-801 ninggahi, 369 ninggahi, mo gawan. Atong 119 mga palangga, nauman na lang iniro, wagin mo gawan. Atong 311, wagin mo gawan. Makadaog siya unta ta mga palangga, no? Makadaog tag on the spot ba, sa? Utig yung lamia mga palangga, basta on the spot, labi nagkining maparehas atong 114. Nakabagdok kita 100 adto mga palangga, so pastilan, no? Wa lang maklaro to kay wa may taan. Pero okay ra gihapon mga palangga. So karon mga palangga, no? Valentine's Day naman gyud karong pitsa 14, pila na lang kaadlaw na. 13 na lang kaadlaw mga palangga, Valentine's Day na. Hinaot nga kana bang mga palangga ba nara mo ika-date diha mga palangga, no? Hinaot nga balag wa mo'y uyab, ang ako lang yun nga wala mo nag-inosaras kalibutan. Naagihapon ang mga tao mga palangga nga andam nga muunong nato, naagihapon ang mga tao nga andam motabang nato, naagya po ng tao nga kining andam mahigugma nato mga palangga bisag dili Valentine's Day. Kasi niya ba iniguman sa Valentine's Day ni balintong mga palangga. Sige mga palangga, maghatag ko karon, magsugod na pud tag bag-o kay Pebrero naman ron, no? Mga palangga. Ato ning lain-lainon ang ato ang guide mga kigalaan kada bulan. Ato ning usbon atong baguon. Ayon maghatag ra gihapon ko kanunay sa live mga kahigalaan mga palangga. Ayon mga palangga, adi ay toy nag-chat nako mga palangga. Ako mo man og basa oy. Ito mga wala kadaog, mga nakadaog na. Oo, mga palangga, gipangbasa nako tanan. Comment og chat mga palangga. Akong gibasa. Tang pasulaya sad ko og on the spot. Ato lang sulayan ha kay wa ra bagyo ko makahibalog unsay mo gawa. Alas 12:29 na mga palangga. Ining atong tolomanon kanunay nga ginapaluyuhan sa mga epektibo nga mga produkto. Bioherb siling tiki-tiki nga makapagana sa kaon, makapagana sa tulog, nindot inumon alang sa mga giubo, gisubawan, gihilantan, gisakitan og tiyan, serahan sa rigla, mga inahan nga bag-ong nanganak, rinyon kag diabetes. Inom lang kanunay og bioherb siling tiki-tiki. Atong bioherbs oil nindot kayong ihaplas alang sa mga panakit sa kalawasan, panakit sa kabukugan, pamaol, pamanod, panakit sa tuhod, panakit sa likod, rheuma, arthritis, mga pinaakan og lamok ug haron dili ta batugan og lamok. Aplas lang kanunay og bioherbs oil. Atong bioherbs eye wash alang sa mata nga nagsambol, nagluha-luha, anap ang pananaw. Haron mo tin-aw atong patuluan kaduha matag duha ka oras. Sa ato ang bioherbs eye wash. Atong bioherbs herbal beauty soap. Nakapagwapo, makapagwapa, kutis artista, kutis porcelana, kuti natural, kutis nga pampinoy. Wala na lain pa nga gamiton nga sabon, bioherbs herbal beauty soap mga palangga. Ayaw mo kalimot, available ato ang bioherbs capsule. Karon sa panimalay ni Ma'am Mary Ann Adan sa Ilihan, Toledo City mga palangga. Nga, pwede mo mapalit mga kahigalaan, mga kaigsuonan. No? Ato ang bioherbs capsule, ang
mga palangga dating tumaron adunay alang sa mga adunay high blood ini antibacterial limpyo sa atong dugo ug mapapalig-on sa to ang immune system. Marlang kanunay og bio herbs capsule mga palangga. O daghan kayo salamat sa mga naglantaw karon mga palangga, mga kaigsuonan. Unya padagway ni mo gawas ang akong ipanghatag kanang 5 na lang mulantaw. Mga palangga kanang jutay na lang mulantaw. Pero katong 558 nga akong gihatag 8,000 kabuk naglantaw ato ni gawas man. Mga palangga ni wa pay labot sa mga naminaw sa radyo sa DYJL. Daghan pud baya minaw diha. Mga palangga no? Porting daghana oy mga kahigalaan sa mga naminaw, mga higala sa tuang tulumanon diha mga palangga sa kining Negros mga palangga. Ona no unya kinang dagan ni gawas man gihapon to. Sige na lang katong mga gipanghatag nako bulan sa Enero biyain na to ninyo tanan kay Pebrero naman ron no. Pag-una pod mga palangga ilon ni Ma'am Ramia Ismail. Shout out naman dyan. I'm watching from Saudi Arabia in Riyadh. Maraming salamat. Amping mo ito mga OFW ha. Amping mo diha mga OFW na to. Basta man na to mga OFW karon. Okay ra ba mo diha mga palangga no? Dugay na kayo kung nangandoy ba nga makadaog na kuha niya akong target o sa kalibo. Mga palangga. Napod mo gawas oy. Kung mugawas pa lang ni murag hayay gitag gamay mga palangga no kining murag maluag-luagan atong problema mga higala paita aning paniyawan oy kahit ginang paniyawan ning kinabuhi nato mga palangga malipay ang makadaog ta ginagmay no mga palangga katong mga datuon mao to ang mga dili malipay makadaog og ginagmay. Ang mga datuon mga palangga kinanglan makadaog gina sila dako. Na sila malipay og daog nga gamay mga kaygalaan. Ma'am Ib Losteva Dollar, salamat ang OFW here. Okay. Sa to mga OFW diha amping mo. Ma'am Suarez Nicole, shout out from Dubai. Okay. Mayong udto sa to mga OFW. Wapa lang gihapon. Alas 12:33 na to oras mga higala, mga palangga. Ma'am Mary Joy Guillermo. Hello ni Ma'am Caroline Tarifi sa Saudi Arabia. Salamat kaayo. Shoutout ni Ma'am Suarez des Dubai. Ma'am Suarez Nicole. Shoutout ni mo des Dubai, Ma'am. Kaanak po doon ta kog Dubai oy. Sige mga palangga, salamat kayo sa mga nag-share karon sa tuang Facebook Live. So gabi na pusoy ta mga palangga. Pero manginaot ko nga kada bang makadaog na pudta mga higala sa bulan sa Enero kay mga palangga sa Pebrero, Enero pa ko ka move on oy kay mga palangga ba no mahinaot lang ta nga kada bang makaswerte ta mga palangga sa bulan sa Pebrero kay sa Disyembre ug Enero swerte man gihapon ta mga palangga gawas lang sa mga bag-o nga wala pa nakadaog ni Ma'am Ivap Porada kuyawa sa Kuwait lantaw siya karon sa tanan ha nga mga naminaw karon sa radyo mga naglantaw sa Facebook mga palangga naamang gyud ko yung mga ipanghatag Ma'am Rasha Makasasa sa Dubai naamang gyud ko yung ipanghatag dinhi mga palangga kamo nalay mahibalo no kamo nalay masayod kung ganahan mo ginagmayi lang kung di mo ganahan mas maayo kay ngano man dili mo mapildi mga palangga okay so ang ako lang mga palangga guide lang ko ninyo mga higala Ma'am Madison sa Dubai maayong udto Ma'am Maricel Cadilinia Alcala sa Riyadh shout out ninyo da sa Riyadh amping ato mga OFW hello ni Ma'am Glenn Potistadis sa Saudi okay daghan mga OFW di ay basta udto okay ha mao ni karon mga palangga ato naman ning baghoon ato ang
bag-o na pod nga mga combination akong mga ipanghatag para kaninyo, mga palangga. Maghatag ko og pang 3 days, manghatag ko mga palangga og pang 3 days karon. Unya mga higala, mga palangga, kada live nako kanunay ra gihapon kong maghatag mga palangga. No? Ma'am Inti Habibi Galbi sa Saudi, mayong udto nimo diha, ma'am. Di ko ni undangan mga kahigalaan nga naman, mga palangga. Kamo na lang gyoy kana bang masayod diha, no? Ayaw lang pud magpalabi kung mo apil mo. Mas bintaha nga di lang mo apil, mga palangga, no? Kay dili ta mapildi, mga palangga. Okay? So, ingon ana lang mga kahigalaan, mga kaigsuonan, haron gyud mga palangga ba nga kana bang di ta mapildi, kamo lagi bahala. Basta kay mga palangga, ang 369 wa arba gyud nimo gawas, mga palangga, sa bulan sa Enero, no? Ang kining 369 mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Unya ang kada bang 919 wa pud mo balik, no? Wa pud mo balik ang 119. Mao ni mga kahigalaan, mga kaigsuonan, ang ako mga palangga nga ihatag ninyo kapoy nimutang pahuway sad sir, no? Ibutang ko sir basig imo kong gilukdo. Ayaw ko lukdo sir, hindi ka kapoy. Maugi na lantawan ako. So, karon mga palangga, kining muhatag ra gyapon ko, no? Kay agan man nagulat, mga palangga. Mo na nga sulayan lang nato, mga palangga. Basta ako wala gyud ko masayod kung unsay mo gawas. Katong gikapoy nako, ayaw ko ninyo glukduan. Basing gikapoy na mo nako. Dagan ra ba nakadaog atong pang-exam nga akong gihatag nga 373. Watching from Grace, no? Oy, Ma'am Bing Dilatori, buhanggi mayong udto nimo diha, ma'am. O niya, shoutout ni Ma'am Esil Baromida Matoran. Hi tang mayong udto, always watching from Boundary Batu, Toledo City, Cebu. Uy ha, mayong udto sa mga taga Batu, Toledo City nga mga naglantaw nato kanunay mga palangga, bisag sambol natas ilang panan. Kung sambol ko sa inyong mga mata, lugura. Okay, mga palangga. So, di lang ko moingon nga mauni mauna, basta ako wala gyud ko masayod kon unsay mugawas, mga palangga. Basta karon, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, akong ihatag ninyo karon, mga palangga, atangin ninyo, no? Kay ako ning ihatag ning bag-o. Duha lang ka buok, mga palangga. Mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Magagad man ko sa viewers gyud unta, no? Kung daghan ang maglantaw, daghanon po na ko hatag para mabahin-bahin. Sige, ana katong mga nakadaog sa bulan sa Enero ug sa Disyembre, congrats ninyo tanan, mga palangga, no? Congrats ninyong tanan, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga palangga, no? Ako ba nahibulong ko kanang mga tao nga di ganahan nato, mga palangga ba? Wa gyud gusto. Kapit na ra bang Valentine's Day. Kanang tao nga di gid ganahan nato, di ra ba gid na mapugo.
Nya inig Valentine's Day ani, ilang na may dagang may dagang lamok. Sige ay ha, mga palangga, pwede mo mutawag 0977-214-2883 0977-214-2883. Alas 12:40 na mga higala. Nga atangin ninyo ni akong ihatag karon mga palangga duha ka buok. Sa kaning duha mga palangga, no? Ayaw lang mo Bagdok kay di mo gawa. Pero libre ra ni way bayad di mga palangga. Ayaw lang mo Bagdok mga palangga ni akong ihatag kay layo ra kayo ni Tinoo. Mga ganahan ani ako maning ihatag ron wa lang ni ninyo dayon ayaw lang gid ninyo Bagduki kay agoy mga palangga di na ni mo gawas mapildi mo niya ayan king kwarta ba mga higala kung mo apil mo ginagmay lang mga palangga ayaw lang nang maamong ato ang pamugas kay wa gid na mga palangga no. Wagid ni mga palangga kung maapil ang pamugas. Awa mga palangga di naay niingon nga tagaan kog balato nga city mill. Akong giingnan nga imo lang na ati. Ayaw lang ko gatag-hatagi. Kadako ba ng city mill ati? Mua na lang ng 10 mil. 10 mil na malay ko. Ako iya kong giingnan nga naminaw man gani aron tagaan ko niyag balato city mill. Ako siyang giingnan nga dako kayo na ati oy. No? Dayon usa pasad ayaw gyud og hatag-hatag. Kay kanang makadaog ta mga palangga panalagsa ra man na. No? Atong pildi kanunay. Kung maghatag ka ati ako siyang giingnan nga ayaw lang hatag nako imuha na lang na pero ang ako yung giingon live nga kung manghatag mo sa inyong daog ihatag lang na ninyo sa uban mga kahigalaan ako di sa ingon nga di ko mo dawat kay daghan kog kwarta wa sad ko'y kwarta naglisod pud ko mga palangga apan do na pay naglisod nga parehas nako no mga palangga. So, pwede ninyo na itabang adto sa uban, mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Ayaw lang yun diri nako, mga palangga. Daghan kayo mga tao nga nanginahanglan, ana. City mill, mga palangga. Daghan na kagmatabangan, ana, mga kahigalaan. Anam-anam lang pugtabang, ayaw lang po diretso ag tabang ang tanan, kay daghan ra bagid ang hinahanglan. Daghan na kitag kwarta, pwede ra man. Nindot ana. So ningon si ate nga tagaan ko niyag city mill. Nagkita mi ni atong niaging semana, iya gyud kong giingnan nga iya gyud kong giandaman og city mill. Kay dako-dako gyud ang iyang daog sa bulan sa Disyembre og Enero. 114 palang daan, dako na kayo siyag daog. Mao to. Nag-andam siya og para lugar sa ako. Akong giingnan. Ingon ko, kanang inyong daog, inyo na. Ayaw gyud mo hatag-hatag sa ako Tinuod, mga palangga, wa mabugoy kwarta god. Pero di lang gyud ko mo dawat, mga palangga. Kay tungod na kanang akong gipanghatag mga palangga wa ginay kasiguruan di nako pahimuslan ang higayon nga nakadaog mo diha unya mangayo ko no kay sige gyud kog balik-balik nga kanang akong magipanghatag di gid na sigurado kung makadaog mo inyo na mga palangga no city mill iyang giandam nako mga palangga.
Naminaw ron siya, mga higala. Naminaw ron siya. Kay matod pa niya, nakatabang yun sa iya, ha? Siya ingon. No? Mga palangga. Liman ka mga palangga nga katong sige pa siya kadaog mga higala, mga palangga. Yang mga silingan, permigyo gunong ubog. Oh, kutob sa mga ayo o kabayo, gaan yun. Mao ni ako mga palangga. Kung naamoy ihatag nako sa panahon nga mudaog mo, mga palangga, ayaw na ihatag sa kuha. Kung mutabang pud mo, ayaw ninyo na ipaagi sa ako Mas nindot gyud pud na nga kamo may mutabang, kamo mga palangga mo hatag. No? Ayaw na ninyo ipaagi nako. Mga palangga. Ilabi na gyud kwarta, mga higala. Kay kanang kwarta mga palangga lisod gyud kay nang kup. Tiaw mo na 7 mil kadako anang 7 mil. Sukad-sukad mga palangga, no? Sa kadagan sa mga nakadaog, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga palangga, sugod ni adtong Disyembre, si ate maoy ni offer og balato nga 7 mil. Nagkita mi personal, mga higala, mga palangga. Di lang nako isulti ang ngalan kay kailara bagid mo. Kaila mo mga palangga, no? Pero makita man pud nako nga si ate buutan kaayo. No? Kay kani adto mga palanggang panahon nga walay daog-daog mga palangga naara man gid na siya. Mga kaigalaan, mga kaigsunan, naa gid na siya. Nagpahipi ra nas kilid-kilid mga higala. Iya kong giunungan katong nag-uol ko mga palangga kay waay daog-daog. Kamura mga palanggay bahala kung mutuo mo maayo, kung dili ayaw lang sad. No? Basta kay ako nalipay ko mga palangga nga niingon si ate nga tagaan ko niya 7 mil mga palangga. Oh, naama mo'y mga silingan diha, kahibaluman mo nga inyo silingan ang ginahanglan sad kung paminaw ninyo para atong nakadaog tag dinagko sa mga nanggawas ratong 879-308 dagan man nakadaog og dagko adto, dagan man ni offer og balato mga palangga. Apan mga palangga, diha lang gina ninyo ihatag inyo silingan mo'y tagai. Mga palangga, bahala na mga palangga bag atong silingan nga usa ba na tabian usa ba why pili mga palangga, no? Kung mahimo kahibalo man mo kisa inyo silingan nga ninginahanglan kana lang pong mudawat kay naarabay nang inahanglan mga palangga nga kana bang maulaw lang ba, no? Mga palangga niya kanang kinahanglan og istorya. Oh, hadlok sa nang uban kay basig ini gumaghatag ba magyaw-yaw ang mga hatag. Tinuod ba ha? So ang ako lang mga palangga dili sa ingon nga kung mugawas ni motabang ta wa no? Bahalag di ta kadaog. Daghang paagis tabang nga makatabang ta. No? Kung madato ko, matabang ko, di na mao. Makatabang magyapon ta bisag di ta dato go. Sayop mangguna mga palangga. Madato ko, mutabang ko sa mga pobre. Oh, mga palangga. Tabang gyapon ta mga palangga. Bisag pobre ta, kanadang na mangayog kamunggay. Makahatag ka, tabang mangyapon na. Oh, kanang naay mga yug asin, makahatag ka. Asin rada pero tabang gyapon na mga igbitsin, manibo og bugas. Ginagmay na siya pero
kinasing-kasing nga tabang ba, mga palangga. No? Mabaya. Tabang man gyapon na, mga palangga. Kanang naay magpatambag. Bisag kahibalo nang nagpatambag at tambaganan sad ka. Magpatambag gyapon siya nimo. Nga nakatambag sad ka, bisag tambaganan sad ka. Tabang gyapon na. Nga naay kwarta na gasto. Oh, why kwarta na gasto? No? Tabang kag pangliat. Laway re gasto. Tabang gyapon. Bitaw, mga balangga, dili tanang tabang nanginahanglan og kwarta o gumikan sa kwarta o tungod sa kwarta mao makatabang ta. Dili, mga palangga. No? Di na mao. O gilarot inyong alugbati diha, anya wa gid mo na suko. Kay gilarot sa iyong silingan kay way mautan didto, way sudan. Nya wa gid mo masuko kadakong tabang ana. Oh, bisag ang inyong kamunggay gipong ulan. Nga inyong tanglad diha gikurit wa gamitig kutsilyo. Kukura niya malaya man ang kuko. Inyong kapayas diha gikusi, no? Kaya gilantaw ginog na ba? Nga wa gid mo masuko. Oh, mga palangga. So ayaw lang sa dinyo kusi. Wala man ang kapayas nga hinog na. Kapayas ra ba kusion dali ra ba nang moaga? Dagan kayong tabang, mga palangga oy. No? Grabe gyud daganas tabang nga dili tungod sa kwarta. Maura to, mga palangga, mag-alarma na ta kay alas 2:52 na. Mo na ha. Salamat kayo ate, ni offer gid siya nga giandaman gyud ko ni city meal kay iyang ihatag nako. Kay nakadaog siya sa 114 mga 30 mil kapin. Oh, nya iyang daog sa uban, wa lang niya gisaba, mga palangga. Basta kay andam gid siya kay city meal. Pero giingnan nako ang ako ra gyud, mga palangga ba nga ayaw na gyud mo gatag-hatag nako kung ugaling mo daog mo kay kining atong ipanghatag na amo gipanahon nga makadaog ta. Tinuod naglabi pa gid ang pildian ni oy, no? Mga palangga, musamot nga di gyud ko mangayog balato kay naglabi ra bang pildian ni. So sa ato pa inig daog ninyo wa pa mo kabawi. Kaya mangayo pag gyud ko samot na mo kalkansa. Tinuod ba ya? Mo doon na tayo produkto. Pwede mo palit. Makatabang sa inyong lawas. Barato ra. Wala ra. Kung di mo ganahan. O, nindot sa itong maganahan sa gyud mo. No? Mga palangga, kaya kining atong produkto epektibo masyad ni. Daga nag-chat na ko, kaya tagan ko nilag balato, pero wa ko mo reply, oy. No? Nga naman, famous lang akong higayon. Pwede man, pero maramang gyapon. Kwarta, mahurot ramang gyapon. Napaman siya malungag dire. Sige lang, kung wala ko'y malungag dire. Manawagan lang ko sa Facebook, ngayo ko bugas. Di ko mauwaw mangayo, mga palangga, kung wa nagyud ko'y makaon. Sa una gani, bisag sige tugyaw-yaw sila nga mukaon kus ila ha. Ang daghano nun ako ka. Dagano nila yaw-yaw, dagano sa nako ka. Dakoon nila yaw-yaw, dako sa ko ka. Oh, mga palangga, inguna na ragod. Di ko maulaw. Ako, kung walang-wala, wa nagyud ko. Wa nagyud ko'y makaon, di ko mauwaw. Nga na silingan, ngayo ko, paniod to, pamahaw, panihapon. Ipulihon ko na akong silingan, kadagang tao sa kalibutan. Posible, masag di mo kapakaon ng mga taong gigutom. Walang magyaw-yaw mo yun, guman, basta mabusog ko. Pero na. Mga ana-aragod na. Niya mo niya to akaron, mga naminaw diha. Kining ayaw pagdumo, dili. Kini, ayaw kasuko, pasagdi sila, ayaw pagdumot. Ayaw kasuko, pasagdi sila, ayaw pagdumot. Dayon, paglipay, ayaw pagdumot, ayaw kasuko.
paglipay, ayaw pagdumot, ayaw kasuko. Paglipay, ayaw pagdumot, ayaw kasuko, mga palangga. Nguna na ara na. Dayon, pasagdi sila, agay. Mao na to, no? Mao na to. Sige ha. Dayon, standby mo kay manghatag ko karon mga palangga para malipay sad mo, ha? Okay. Dili na ko magduda, wala na ko masuko, balik na. Dili na ko magduda, wala na ko masuko, balik na. Dili na ko magduda, wala na ko masuko, balik na. Dayon, kini, wala na ko masuko, dayon, dili, sorry. Kini. Balik na, dayon, dili ko gusto nga mahanaw ka, wala na ko masuko. Akong balikon, balik na, dayon, dili ko gusto nga mahanaw ka, wala na ko masuko. Kanaara, mga higala, mga palangga. Okay? Dayon, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, mga palangga, sa mga naglantaw karon, ayaw mo kumpiyansa sa 307 308, no? 301, 307, 308. Ayaw mo kumpiyansa. 307, 301, 308. Ayaw mo kumpiyansa, anak. Okay? 301, 307, 308. Dayon ipakapin mga palangga ang 807. 807. 807. 807 mga palangga. Ana ha? Salamat. I hope nga ining naluag-luagan inyong huot nga dughan. Nga mo daog gani mo, wala tay balato dire, libre ning tanan. Kung ganahan mo manghatag, muhatag nako, ihatag na lang na sa uban. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Kilang inyong Tatang Melchor. Ibilin ko kaninyo kining gabayan sa pag-alagad. Magnilumbaay kita sa pagpaubos kay bulahan, ang magpaubos kay siya ipataas. Alaot ang magpataas kay siya ipaubos. Ang buutan ug magibuhaton ng sulugoon mubuhat bisan wala diya iyang agalon. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Bye-bye. God bless, mayong hapon.